everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Inutil na siya. Bisag unsa pa iyang himuon, sa higayon nga maangkon na nako ang tanan. Wa na siya daganan, bisag unsa pa iyang himuon. Mayon tawag mainutil na mong lulo rin. Para libre na ta. Gamay lang ang kuhangil. Duol na kaitas daganan. Hala, uy. Kaluoy tao ni Greggy. Dili pa ba ni siya makastoryaran? Dili lagi, let. Naon sa magiday ni siya? Sa pagkakaroon, naglisod pa o diagnose ang mga doctors. Doon na sila mga nakita ng mga substance sa lawas ni Lolo. Unsay substance ren? Tingali sa mga tambal na nga gitumar ni Lolo. Ang problema kay di man ko rin siya masulti na ako kung naa siya imnon nga tambal. Mga wasab gyud ko makahatag sa saktong detalye sa doktor. Mao ba? Kaluoy po tao ni Greggy, uy. Naaba din ni siya sakit ren? Oh, naa na siya yung mga ibati sa lawas. Pero para na ako, maramag na natural lang sab tungod ba sa iyang pangidaron karon. Hinoon. Basta idaran na, daghan na gid ang mga sakit nga manggawas. Oo, pero uda. Pero kini man kung kini ayan Lolo good. Kung mo pangutanon, mayon ra man na siya nga lagsik ra siya pirmi. Mga dako ra sa mga akong kumpiyansa nga okay ra gyud siya. Pero maayo na lang gani kay natabang dayon sis doktor, no? Dako gyud og katabang sila si nanay nimo og si Toribia kay ang dami gyud ayon nila si Lolo din sa ospital. Pero unsa man gyud? Dili pa gini siya maka-response kun istoryahon? Di palagi lit. Ilabi na nga di oxygen pa ni siya. Sagdi lang, Ren. Ato lang una papahuwayon si Greggy. Basig sa sunod adlaw, ma-okay na ni siya. Oh, mayong dalit. Kay di gyud ko makaako nga magtan-aw ni Lolo ay nga maingon siya na. Magampo gyud ko sa Ginoo nga maulian na siya. Kay di pa ko makadawat nga dunay daotang mahitabo niya. Ligon na lang gid kanuna ang imong kaugalingon, Ren. Iampo sa damo nga mamaayo ra siya. Salamat. Salamat kayo, lit. Diyan mo na yung mga ginaon na siyo. Murag lao man kay kagpanlantaw sunahan. Tagano na ko. Mangupaw ka ron. Nya, musulti ka. Kuan siyo. Siyempre, naguna-huna ko ni Lolo. Og sa laing bahin sa murag katuon ko mismo dito sa mua. Katagaan ko, no? Kato din atong plano. Nga suhula na to si Abal og si Yokyok. Di ba? Nagplano man ta na. Di ba? Mana na sad ka. Murag di maayo. Lagdaan pa kumingon sa kana. Murag di maayo, di ba? Nga, nanugo taglain. Ha? Kay, ngano man be? Ngano man kanong kuan? Ngano man Ay, kanong so, ngano? Batilan. Murag di maayo, Pits. Daan pa ko mo ginaisulti nimo. Napaganda, gini mo na. Pwede yung maayo nga manogo taglain. Kay, dako manggod akong pagtuo ba? Nga doon nag-importanteng suod katong kabana. Ha? Suod naman suod ba? Importanteng suod. Oo. Suod, dili suod. Mo gani. Nakasabot ako sa imong puntos yo. Nakasabot ko. Kay kun manugo pa taog lain, basin og di itug anong tinuod kun unsay sud unya sa kaban. Mogit, Pits. Gani, Mo nga gani, mas gani. nindot yun kung ato yung pangunayan. Kabantay ka. Ako kabantay. Double L. Double L. Pero kanang unsa man siyo, musugal yo ka nga musud inyo ha. Mangita ko pagi. Ha? Pida no. Kun mo yung gusto siyo, ubananti ka. Kung asa ka malipay. Salamat kay Pits. Moingon rin ako nimo kung kano sa agyod tang adlaw o oras agyod nga moadto dito. Planohon taon na ning tanan. Una ta mohimo sa atong misyon.
Ay, nalangon niya ko. Mayo! Ala, Ay, uy. Pitch. Murag si Glinda maron. Uy, ala. Oh, utod siya. Ay, si Glendag yun. Tana, Pitch. Atong kanawgon. Ah, daan ba ko si Glendag yun? Kaya kung nalaki pa ka, si Glenn Pino ka. Double L. Ay, to, de Glenn nga lain ko Ay, dyan. ay, Glenn. Kani, kumusta naman ka, Glenn? Ay, Kwan. Tingong Glenn. Hindi ka Ano tingog. na pag ikay matingog? Ala! Ay, double L. Double L. Hindi mo rin kagikan, Okay Glenn. lang ko, oy. Dito mi gikan ni Lolita sa ospital. Naibaw pa mo sa nahitabo sa imong lolotasyo? Uy, ha? Ibaw na mi, Glenn. Ibaw na mi. Ah, Tod. Kamusta naman si Negorio, Glenn, ha? Di pa man siya makasulti, Pits, kay gi-oxygen man siya. Lisod bang yung kaimtang, Glenn? Lisod. Sa akong tanaw, murag lisod yun ang iyang kahimtang tasyo. Uy. Delikado gina kay nabitay uban man lain na muhuot sa ilong na delikado. Ibaw na magkakutsiro, Pitch. Masawa nga, Uy, Pitch. kanang unsa man, wa mo'y plano nga mo bisita dito, tasyo? Ay. Pasensya na ka, tasyo, ha. Naibaw kong doon na mo'y kasilo sa imong lolo. Pero sa nahitabo ni Lolo Goryo Gudron, tingali, panahon na ron mag-uli ang maayo ninyong kabubuton. Sa akong bahin, Glenn, wa man problema nako bisag karong pa mi mag-uli. Ang dakong pangutana kung si Lolo Goryo, mila pa ba nako nga iya kong apo? Mausab. Aha. Pero, Juan, silang. Suwayan lang gapon ako, ha? Kaya basig, muduaw mi ugma ni Pipito dito. Mas labing maayo, tasyo, nga buduaw mo. Kung gusto ka, ubanan ka namo ni Lolita. Ha? Si Gas matapit. SSG. SSG. Sige, Glenn. Nga si Lolita, ha? Nga magkuyog tang upat dito. Anion mo na mo, ha? Unsa maura sa ugma? Ikaw siyo. Unsa mang orasa? Daday. Sa tanaw nako, murag di magdugay si Baygoryo. Saan na ito? Ayog tanaw. Yatir. Hiyay. Likoy na eh. Mauso na akong tanaw, Felix. Taon sabno. Ha? Lagsik pa man itong misuloy din eh. Nya karon kalit lang nalandig sa tambalanan. Nga naman na. Nga na. Para na ako. Oh, Di na ikahibaong. mo ba? Oh, ayog ka, Wander. Wonder on sa. Ilang supay. Uy, natag-an na nato na ko daan nga. Dili na kito siya magdugay. Yatira. Ganun nakatagaan man ka daday. Ay natural. Numero 1. Tiguwang na siya. Oh, abi na mo sa. Ikaduha. Mailan nga, masakito na siyang daan. Bray! Oh, Patakka man ka daday. toko. Dito masakit ang siguro yun, oy. Lagsik mo to siya. Wey! Oh, Kabutalo bayag yun ni mo, Ay, Felix. Uy. butalo. Butalo kay ka, uy. Huwag ka magtanaw nga. Laos naman kay... Laos na kay tutanaw naglawas ni Goryo, ay. Maobitaw gusto nako ni Lolita, no? Nga, sugalan na lang yun niya sa Goryo. Kay tutalwa naman to'y mahimo. Nya mao di ay. Oh. Bli ay. Huwag kay hinungdan daday. Huwag kay hinungdan. Nahibaw na ko unsay naa si imong huna-huna. Kay sakto ba sa mga kong giunaho na, be? Iyay. Kay nga no, di ko no kabalipay nga si Lolita mo'y makapanunod sa tanang katigayon ni Goryo. Hoy, daday. Sultihan talang ka, no? Bisag dili ko perpekto nga pagkatao. Felix man ko. Bisag dili ko perpekto. Ha? Huwag ginasa kong huna-huna nga akong ilawag ang atong anak sa laing tao. Bisag pobre kay ta. Huwag ginasa kong huna-huna nga tudluan ako ang akong anak aron magdato ta. Kinanglan nga. Makahantok sa dato nga tao. Ay, hilaw na lang diha, Felix, ay. Kanang naw ni mo nga dali ra ba kayo kag bayaran kwarta? Ay, ita istorya. Ayaw lagi. Kapas ka. Ay, kung iparihas ni mo. Oh. Bisag pangutanon pa ni mo, Lolita. Ha? Huwag madungog niya nga sukad-sukad ako. Ha? Ako, midiktar ko sa atong anak. Nga, mupili siya og tao nga iyang pilion. Huwag na. May ikaw. Ikaw. Ako rin sad. Ikaw. Habugirong dako. Iyay. Pero, oy, Felix dakat. Bidang, pilis data. Ang ngayon kay ka, ay. Abi ni mo. Anugang, jud kaayo.
kung gigamit pa lang yun unta ni Lolita ng iyang kartiyo. Dato na unta taron. Yay. Kita nawaw. Usa ni netabo ni Goryo. Yatira. Oh. Mura mahinog na lipay kay kasanitabong guryo na day. Ay, wa ko malipay, Felix. Wa, uy. Nagkuulo noong ko tungod kay kausara ba yun manuktok ang kahigayunan. Hilo mo eh. Oh, Ulong. bisag maulian pa tos guryo na day. Dako kong supak nga imong tudluan si Lolita kung kinsay iyang pilion nga higugmaon. Kamaayo ba yan ni mo manulti, Felix? Unya, kanang ibong kinaiya, nga imong babagan sila Stasyo og Pipito. Nga mamisita din eh, maina. Ha? Mo din na iwa mamili. Ay, ayaw, ay, nagisgote. Ayaw na. Oh. Lahi mo sa tong isyo mahitong og tasyo. Kriminal man to, kriminal to. Minal. Namo to yung kaso nga pagpatay. Mabito na yung usa sa rason kung nganong gusto sab na kong ilikay nga tong anak sa kriminal. Diday, kapay mag-istorya ikaw. Ay, lang ta, ayaw. Ha? Di na mo'y tinudanay ni mong rason. Gusto ni mong ipasugot siguro kay makahantok man ka. Muna saktong pagkasulti. Ay, pastilan! Maglanis kita ini. Hey! O bitaw! Tinuod na! Kana. Oh, pero di man na dautan, Felix. Kay, kaayuhan raman sad na sa atong anak. Oh, ha? Asa ba'y gusto nimo? Nga maato na hinuon ng atong anak ang mga smago lang o dagway? Ay, lamoy, daday. Smagol. Oh, bida. Ang kuna na lang. Naang kagkwarta. Oh, bitaw! Naong bitaw kong kwarta! At least, nagpakatotoo ko. Ay. Pero ikaw, tigpakaroon inon ng way angay! Uy. Oh, sa may tanaw, gini mo ni dagana, rin, eh? Dako kay Consuelo nil. Kay matong pas doktor, kung dili maulian ang tiguang sa tambal nga ilang gidapat. Basin og musamot pa og mahimong komplikado ang iyang kahimtang karon. Mo ba? Usa pag tinud-an na yung sitwasyon niya rin. Dugang ko sa doktor nga nasis gitawag og vegetative state. Usa mo na siya? Na siya brain damage nil. Mo ba? Unya matambalan pa ba ka na siya? Mo ka na giobserbahan karon sa mga doktor. Kay kun dili siya madaas tambal. Consuelo na gyud ni para nato nil Consuelo kay ta. Unya rin, unsa magyud tanaw nimo, eh? Makarecover pag yung ka na siya? Stanaw nako. Murag paingon hang mo pirma ang wate nil. Epektibo gid kayo nga tong hilom ug sikreto nga pagi rin. Basta walay kisaw nil. Limpyo ug hapsay ra gyud kayo ang dagan sa tanan. Natural ra gyud kayo ang lakaw sa panahon. Congratulations. No. Ikaw na gid unya ang bugtong manununod ining tanan. Salamat. Salamat Nil. Ay, pabuto lang nato sila si Glinda og Lolita siyo. Ngani, wag ka break. Ay, Opets. Murag laom kayo tagpanghupaw di ada. Kabantay jud ko. Ngisi-ngisi ka pero laom kay kagihuna-una. Unsa? Ha? Seryoso kay imong naong klaro kayo. Unsa Bitaw man na. imong gihuna-una, ha? Bitaw kira mong Opets. May problema. Naibaw na ko. Kung unsa imong gihuna-una. Jike! Sige, ki. Jike! Oh, sige. Giki. Gikulbaan ka? Kabantay ko no. Nga mo duaw ta sa ospital, kulbaan ka no. Ay, waman, Pets, waman. Kuala, nagsagaw lang nung akong gibati. Wa ko makasabot sa akong kaugalingon kung muhilak ba ko o masuko. O kamo. Barang jilong! Nindot ba sabi nga mo hila kasyo? Kay makaali man kuno na sa imong mga kanang kasubanan. Mau Ha? lagi. Kabantay ka? Mau lagi, Kabantay ka? muhilak mga ko, Pets. Kuan, pero para makapahungaw yung Kana, kong gibati. Hungaw ba? Parehag pangag, hungaw. Hilak-hilak no. Hilak ko na siya. Kabantay ka, hilak ko no. Tanaw ko. Sige na. Oy, huwag siya kung kitang hilak ka. Oy, nanay maayo. Uy, Kisa ba ron?
Sila na ron si Lolita, Pitch. Hala! Nagta naman hinuunta nila! Tanasiyo! Mga daw na ta! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.